Now 500 years, cherished gift of hope. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Padayon natong yampo ang kaayuhan sa tibuok kalibutan batok niining COVID-19. Ang kalinaw ug kahusay dinhi sa atong nasod o atong iyampo padayon ug pasalamatan ang Ginoo sa mga benefactors and donors nato dinhi nga nagsigi og hatag sa ilang suporta sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, ang kahayag sa imong kamatuuran, nagatultol kanamo nganha kang Kristo. Himua nga ang mga nagsunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Usa ka tawo sa banay ni Levi naminyo sa usa ka babayi sa maugihapong banay. Nagmapdo siya og nanganak og lalaki. Sa dihang nakita niya nga gwapo ang bata, gitaguan niya kini sulod sa 3 ka bulan. Apan sa dihang dili nagayod mahimo ang pagtago kaniya, gikuha niya ang usa ka bukag nga hinimo gikan sa mga bugang o gibulit niya kinig balaw. Gisulod niya sa bukag ang bata o gibutang kini sa kasabutan daplin sa suba. Ang igsuong babae sa bata nagbarug sa layo-layo aron pagtan-aw unsay mahitabo sa bata. Niadtong higayuna, ang babaeng anak sa hari sa Ehipto, miadto sa suba aron maligo, samtang ang mga sulugoon niya naglakaw-lakaw daplin sa suba. Unya, nakita sa prinsesa ang bukag didto sa kasabutan o gisugo niya ang iyang ulipong babae pagkuha niini. Sa dihang giablihan sa prinsesa ang bukag, nakita niya ang bata nga naghilak. Naluoy siya sa bata ug miingon, "Hebreo gayud kining bataa." Unya, nangutana kaniya ang igsoong babae sa bata, "Magkuha ba ako og usa ka Hebreo nga inahan aron pasusuon niya ang bata alang kanimo?" Ang prinsesa mitubag, "Lakaw, pagkuha." Milakaw ang batang babae o gitawag niya ang inahan sa bata. Giingnan sa prinsesa ang inahan sa bata, "Dad-a kining bataa ug atimana siya ug suhulan ko ikaw." Busa, gidala sa babae ang bata ug gialimahan. Sa pagkadako-dako na sa bata, gidala siya sa iyang inahan ngadto sa prinsesa. Giisip sa prinsesa ang bata nga iyang kaugalingong anak. Miingon siya, "Gikuha ko siya sa tubig,
Busa ang bata ginganlan niyag Moises. Usa ka adlaw ni ana, sa dako na si Moises, miduaw siya sa iyang katawhan ug nakita niya nga gipugos sila sa pagbuhat sa bugat nga trabaho. Unya, nakita niya ang usa ka Hebreo nga gikulata sa usa ka Ehiptohanon. Milingi-lingi si Moises sa palibot niya ug sa dihang wala sila'y laing nakita, gipatay niya ang Ehiptohanon ug gitabunan niya balas. Pagkasunod adlaw, mibalik siya ug nakita niya ang duha ka Hebreo nga nag-away. Giingnan niya kadtong sad-an, nganong imong manggibunalan ang imong kadugo. Gitubag siya, unsay katungod mo pagmando o paghukom kanamo? Patyon ba usab nimo ako sama sa imong pagpatay sa Ehiptohanon? Nahadlok si Moises ug miingon siya sa iyang kaugalingon, nasayo di ay ang mga tao sa akong nahimo. Sa pagkasayod niini sa hari sa Ehipto, buot niyang patyon si Moises, apan nikagyo si Moises ngadto sa Midian. Sa pag-abot niya, milingkod siya tupad sa usa ka atabay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dangop sa Ginoo sa imong kinahanglan ug mabuhi ikaw. Dangop sa Ginoo sa imong kinahanglan ug mabuhi ikaw. Natundag ako diha sa halawom nga kalapukan, diin wala gayoy kabarugan. Nayabot ako sa halawom nga katubigan, nalungsan ako sa baha. Dangop sa Ginoo sa imong kinahanglan ug mabuhi ikaw. Apan nagampo ako kanimo, o Ginoo, ug panahon sa imong kaluoy, o Dios. Sa imong dakong kaayo, tubaga ako. Sa imong kanunay, panabang. Dangop sa Ginoo sa imong kinahanglan ug mabuhi ikaw. Apan naguol ako ug nasakit, o Dios manalipod unta kanako ang imong makaluluwas nga hinabang. Daygon ko ang ngalan sa Dios diha sa awit, ug gimayaon ko siya uban sa pasalamat. Dangop sa Ginoo sa imong kinahanglan ug mabuhi ikaw. Nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo.
pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw nikaw, o Ginoo. Unya gisaway ni Jesus ang mga lungsod diin himuan niya ang kadaghanan sa iyang mga milagro kay ang mga tao wala man maghinulsol sa ilang mga sala. Pagkaalaot nimo Corazin, pagkaalaot usab nimo Betsaida. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo didto pahimoa sa Tiro ug sa Sidon, ang mga tao didto dugay na unta nga nagsapot og sako ug nagbulibod og abo sa ilang ulo aron pagpaila nga sila naghinulsol sa ilang mga sala. Busa hinomdumi nga sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa mga taga-Tiro ug sa taga-Sidon kay kaninyo. Ug ikaw Capernaum, buot kang mubayaw sa imong kaugalingon ngadto sa langit, itambog kahinuon ngadto sa impyerno. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kanimo didto pahimua sa Sodoma, ania paunta kini karong adlaw. Busa hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Ang atong unang pagbasa naghulagway sa tulog karon og way sukod nga gahom sa Ginoo. Si Moises, anak sa usa ka Hebreo nga gimanduan sa kaning hari sa Ehipto nga naglagot na sa mga Hebreo nga ipapatay ang ilang mga anak niya kay ang inahan ning kuan man siya murabag nawili sa iyang anak, wa niya ditsuag patay, iyang gisod og kanang murag basket nga gisilyuhan aron di sudlos tubig, unya gipaanod niya sa sapa didto gyapon sa sapa kay palabay man ang mga bata sa sapa sa Nile River or Nilo, kanang gipaano didto pero gisud atong basket. Ang Ginoo grabe kay siya muhatag o grasya. Ang anak sa hari nga maoy nagsugo pagpapatay sa mga bata nga Hebreo, mausad ang nahigugma pagbuhi sa bata nga gipaanod sa tubig. Murag talagsaon kayo ni siya tungod kay lisod kaayo nga sabton nga ang ikaw nga patyonon adto na hinuon ka musangko sa gingharian sa mupatay nimo. Ug mao ni ang pamaagi sa Ginoo sa pagpadala sa mga manluluwas. Adto niya ipadala ang mga manluluwas sama ni Moises, sama sa mga uban pang mga propeta ngadto sa mga kaaway. Nya si Moises sa dihang nitubo na nakahimo siya og murag tawgo nato og sikreto nga salaod. Gipatay niya ang usa ka Ehiptohanon nga midaog-daog sa iyang mga kadugo. Mura siya na noon og nigamit siya kusog ba? Gamit siya kusog. Katong pagpaanod niya sa tubig, wa man to mogamit og kusog, pero ang kani karon nigamit siya kusog ug iyang napatay ang Ehiptohanon. Ang iya sad mismo nga kadugo nga Hebreo nga buangon nga nag-away og ang iyang isig ka Hebreo, gibadlong ni Moises kay naman siya authority adto kay mura naman siya sad og anak sa kaning kuan, anak sa prinsesa sa Ehipto. Pagbadlong niya siyang igsuon, iyang giingnan nganong giaway man nimo imo igsuon, giingnan sad siya
himo day kong patyon sad sama sa imong pagpatay sa Ehiptohanon. So dunay nakakita sa iyang krimen nga gihimo nga pagpatay og nahadlok si Moises. Kani siya mo ni siya ang gitawag nato og kaning anang murabag in quotation loophole ba, shortcoming sad sa pinadalas Ginoo ang tawhanon nga pamaagi maningkamot ta pagbuntog sa kaaway pinaagi sa atong kusog niya. Pagbuntog niya siyang kaaway pinaagi siyang kusog, nahimo na hinuon siyang nagtago-tago. Pasabot dili na siya relax. Og mao man na ang istorya ni Moises, ni kagiyo siya og sa pagpadayon ni ana nahimo gid siyang tinuod nga patriarka or propeta sa Ginoo para sa mga Ehipto sa dihang nisunod na gid siya sa Ginoo, wan siya magsigig gamit og kusog. Diri sa atong ebanghelyo, si Kristo misaway sa mga tao nga nagsalig na sa ilang kusog, nagsalig na sa ilang gahom, nagsalig na sa ilang mga pamalaod. Ang Corazin, ang Bethsaida ug ang Capernaum. Nagsalig na sila. Murabag nakaingon sila favored kay tas Ginoo. Nya kaning iyang pabor nato kay dinhi gihimo ang mga milagro, nagpasabot ni nga pinangga tas Ginoo. Nya kay pinangga mas Ginoo, sila nalay himo-himog desisyon. Murag para nila ang ilang desisyon mao say desisyon sa Ginoo. Pero si Kristo lahi man, ang iyang gitan-aw ang ilang kasing-kasing. Pagtan-aw ni Kristo sa ilang kasing-kasing kay nakita man nila nga sige sila padayon sa ilang mga sala, wa maghinulsol. Niingon ang ingos Kristo, pagkaalaot nimo Bethsaida, Corazin o Capernaum, imbis nga musaka mos langit, itambog mos impierno. Kini mga igsoon para nako ang nindot nga connection ani ngadto sa kinabuhi ni Moises or kinabuhi sa mga Hebreo nga kining paghinulsol og sala, kining sala mismo mao ni siya ang gitawag natog connection nato sa King of Egypt, kadto bang tao nga gustong mopatay. Unya kung dili ta maghinulsol aning atong sala, pasabot dili ta mo distansya niining maong hari dinhis kalibutan nga mao ang sala, kay ang sala may naghari dinhis kalibutan, mabanlod gid tas impierno. Muna simbolik kayo nga si Moises, imbis na bilong siya sa gingharian sa Pharaoh nga naninguha pagpatay sa mga pinili nga katawhan, mibiya si Moises gikan sa gingharian ni Paraon nga unta kauban man ta siya dito kay giisip ko siyang anak sa prinsesa, nibiya siya. Mao ni ang gitawag og pagbiya sa sala. Nya inigbiya nato sa sala, ang atong ma-experience mao dayon ang gitawag og kasakit. Magantos ta. Si Moises nagantos siya lakaw atong disyerto, init kay tanan, pero mas maayo pag magantos kaysa maglunang sa sala. Mao na siya ang nindot kaayo natong pamalandungan. Kamo karon dihang tambong aning misa saman, gusto mong mulunang sa sala o mubiya sa sala? Mobiya sa sala. Biya gyud. Nya unsaon ninyo pagbiya? Ayan, panalitan ron ang imong sala kanang kalagot. Kalagot. Kinsa may imong biyaan, naglagot ka sa imong bana. Karon, mubiya ka sa sala. Kinsa may imong biyaan, ang imong bana o ang imong kalagot? Ang kalagot. Ang imong bana kay magsige ra man gyapon pangabit, sige ra man gyapon sugal, sige ra man gyapon og dagmal nimo, ay siguro kulatahon pa ka. Unsa man, mubiya ka sa imong bana aron di na ka masakitan o mubiya ka sa unsa may imong biyaan?
Mubiya ka sa imong kahadlok di ay. O, ana. Kini mga pangutana ni nga angay sa natong tubagon oy. Kay usahay ra ba ang atong biyaan ang tao nga naghatag natog kasakit nya bawno nato ang sala nato anang tawhana. Nya unsa may sala nato? Ang atong kalagot, ang atong kahiubos, ang atong pagreklamo. Sa atong tubag dinhi sa atong salmo gibutang dinhi dangop sa Ginoo sa imong kinahanglan ug mabuhi ikaw. Pagkanindutan ang kinabuhi naas Ginoo. Ang atong panginahanglan nga mabuhi ta. Wa magitingali tao dinhi nga wa magkinahanglang mabuhi. Pero dangop sa Ginoo pasabot ayaw salig dinhi sa kalibutan. Kay kining mga butang sa kalibutan, kining mga tao sa kalibutan, kung di kita magamping sa atong kaugalingon ug di ta kamaong muhandol, mao ni magdaan atog sala. Pras nako, pare, ni amang gidaghang kolekta, aw, mao gid ni ug di gini nako bantayan, mao gini maghatod nako sa sala kay tigom ko sa kolekta, inigdaghas kolekta, naam say daghan dihang magsigi og tiks-tiks, nya naa naman ko ika-datong birahan gamitag kwarta. Total takom ra mo nang baba na. Tagaan lang nagkwarta, wa na hilom na usahay ingon ana ta ba nindot okay kayo na, lipay ka, tagbaw ka, niya mali ka ba kanang tanan nga gusto mabuhat, pero ang sala nag-anam og kadaghan, nag-anam og kadako. Mao bitana nga naay nagpatambag nako karon ato-ato lang niha kay pari ra basag ko. Unsaon man kuno niya paghandol ang ilang parish priest nga giuyab mang iyang anak. Nya wa ra ba musulting iyang anak niya nga giuyab siya, ang nisulti ang igagaw nga barkadas iyang anak nga babae sad. Nya ang iya ra bang anak 19 years old. Nya ang pari murag hapit na mo 50 ang edad. Nya kay niingon man sad kuno tong iyang anak, pero wa musulti ang inahan ngadto siyang anak nga nahibaw na siya. Niingon kuno ang anak ngadto siyang igagaw nga kanang respetuhi lang ko kay nahigugma man kong father. Nya si father nahigugma man ako. Total wa man sa may gibuhat nga dautan, kupot-kupot ramas kamot, gakos-gakos gamay og tusik-tusik jutay. Mao kuno na ilang gibuhat. Nya niingon itong inahan, padir nasayod yug ko nga sa dili madugay mga hitabo man gid ni sila. Nya dako maning sa padir unsaon man ni nako. Ug kamo pay gisultihan nya pare igog ko. Nya ako guni igsuong pare. Kamo isultihan na. Akong gitambag niingon ko higugmaa ang pare. Haron aron anak na nimo dili na ngatos imong anak. Dinako igugmaa ang pare. Kay ang pare mipili sa dalan padulong sa impierno. Nya kun masuko ka ng paria, mahakuyog kaniya sa impierno. Higugmaa sang imong anak nga wa tingali kabantay nga nagkuyog na siya og ang pari padong sa impierno. Pamasi na lang ba nga mugunit nimo ang imong anak og mabunlot pa na nimo balik nganha nimo pinaagi sa imong gugma ngadto kaniya. Ang likay lang gyud nga dili unta ka makasala kay di naman siya ganahan mo simba, di naman siya ganahan nga mutan-aw sa naong pari. Nguni kami sang mga pari iampo sad pininyo kay basig kining nagsigigwali mauna sa nidumtan sa lektor kay nauyab ang iyang pag-umangkon. Simbak ko in taon palayo. Tungod lagi kay ang ato gong dangpan dili man gud ang Ginoo, mudangop ang kuta sa atong panginahanglan, lawas nung panginahanglan pananglitan. Ana, ayaw dangop dihas tao.
nga makatagbaw ana didto dangop sa Ginoo. Lord, tagbawa ko ani kay mura maglisod na ni akong kabuot ana. Ang Ginoo mo pacified man na, muhatag man ang Ginoo sa katagbawan gihapon, pero sa Dios non nga paagi ug kanang maong katagbawan sobra pa kaayo na sa atong gikinahanglan. Mo na gitawag og perfect satisfaction, pero way sala. Mo na ang Ginoo ni hangyo gyud sa Corazin, Bethsaida og sa Capernaum. Gusto man ka among matagbaw gyud mo maayo, biyai ang sala. Gusto man ka amo nga tinuod gyud mong malipayon og malinawon og mahimong kaning gitawag tog malambuon nga kinabuhi nga katawhan, biyai ang sala, paghinulsol sa sala. Muna kami sang mga pari, apil na sad ko ani, ako sang hinulsulan akong sa kay kamo palang hinuoy malangit niya ako dili. Kalisod ang lektor tuas langit nagsige lang gyapog basa niya ako didto kuyog sa kong sutana nagkayo-kayo ko sa impierno. Oy, ngigagod kansi ko ana may pag ang lektor adto magbasa sa impierno ato ko sa langit. Dinaot pa unta no nga mao ta ni dangatan nato nga malangit ang tanan, dili kay mahimo lang ta dinhing malipayon sa kalibutan apan ibanlo di eta sa impierno. Mubiya ta sa sala, mubiya ta sa okasyon sa sala. Sama ni Moises, mibiya siya didto sa palasyo sa hari, diin siya nagpuyo o aron mosunod sa kabubuton sa Ginoo. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ang Dios maayo ug maluluyon kanunay namati sa atong mga panginahanglan. Busa masaligon kitang muingon ngadto kaniyang maayo ug maluluyon nga Dios, pamatia kami. Maayo ug maluluyon nga Dios, pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa atong simbahan sa kanunay magmadasigon sa pagtawag sa mga makasasala, magampo kita sa Ginoo. Maayo ug maluluyon nga Dios, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod tinud-anay nga mopakaylap sa tiunay nga kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Maayo ug maluluyon nga Dios, pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga natapta niining COVID-19 makabato na sa ingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Maayo ug maluluyon nga Dios, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Maayo ug maluluyon nga Dios, pamatia kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug ato nga palawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Maayo ug maluluyon nga Dios, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Maayo ug maluluyon nga Dios, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Maayo ug maluluyon nga Dios, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Maayo ug maluluyon nga Dios, pamatia kami.
nga ang atong mga igsuon nga mihalin na makadawat na sa ganti sa ilang mga maayong buhat. Magampo kita sa Ginoo. Maayo o maluluyon nga Dios, pamatia kami. Mahigugmaong Amahan, dawata ang mga pag-ampo sa mahinusulon mong katawhan, kay amo kining gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagayag pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapustanan sa libok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan o himua nga kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu ngana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasayloa kami sa magasalan, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasana ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, iluluwa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kaimo man ang kingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ay pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni ining Eucharistia, himuang ang imong makaluwas nga gugma, magatubo kanunay dinhi kanamo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon ug mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang
alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunualuasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon nining maong misa mao ang Diyos nun nga kalipay. Nya mahitabo ra ni kung kamaogid tang mubiya sa sala ug magsunod sa kinabuhi sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon, atong daygon ang Amahan ng Anak, ug Espiritu Santo,